Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kaya ko gipasagdan nga na-confine sa ospital. Mao pa? O Chris, mao nagplano ko sa pagbawi sa kungan nga iya lang gibugal-bugalan. Mo-file ko kong annulment. Kaya mapakaslan ko si Adjili. Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning naghinapusta nga sugilanon. With you. Si Angeli ang imong pahimungtan sa imong kalagot ni Nadine, sir? Dili oy, ako ganing pakaslan. Binuang. Di na binuang Chris. Tuod kaya ako na-realize nga si Angeli gudi ay ang akong kinahanglan og dili sila din. Sir, dili na maisip in taon ang mga kasakit ni Angeli. Imo pagipunan? Pagmahal. Pagmahal ang ako ipahinungod kang Angeli, Chris. Kung ato ang parakita dito sa Davao, igo lang ko niyang gipahiyuman sa diyang gipangayo na ko niya ang second chance. Sa akong pagbalik dito, di na gud ako siya lungan. Hangtod gamuskot siyang mubalik sa akong kinabuhi. Murag dili tingali. Ingon anak ka sayon, sir? May mo bag imo nalang ihatag kang Angeli ang hingpit nga kagawasan aron sa niya matilawan ang tinuod nga kalipay? Kaluoy siya sa akong friend, sir, eh. Dili siya mahimong makaluluoy, Chris. Kaya tudloan na gyud ako akong kaugalingon. Aron siya mahalon sa tinuray gyud. Di na ako magpakabuang sa ubang mga babae. Ako nang i-focus niya ang akong atensyon. Siya na gyud akong ludhan ug mahalon sa tibuok na kong kinabuhi. Pero unsa na sa pagkahitabo ana, ngawa naman si Angeli din eh. Tuwa lagi siya sa Davao. Mao nga akong balikon dito aron akong kuhaon. Kaya ako siyang dadulog balik din. Kami ang gitagana sa kapalaran, Chris, sa usag-usa. Kaya nakita mo kimi. Wa mo ko kahibaw nga nawagtang na siya din. Gani inyo ko nung gipangita. Pero ako may nakasugat niya. Maong klaro na lang kaayo nga kami ang para sa usag-usa. Oh, bitaw no? Kay ako nga mo'y nangita, wa man gyud makakita. Oh, mas maayo kung mauna, sir. Maligre sa tag-usab din eh. Oo, Chris. Mao gid mahitabo. Kaya nga mo niya kasal. Himuon ako nga bunggag yun. Kadang dili niya makalimtan. Og iyag yung ikalipay. Pagkabuotan gyud sa Ginoo, sir, no? Kay gihatag gid diha nimo ang kahigayonan aron imo makita si Angeli ug makaila. Oh, diin masad mo siya ikita, sir. Sa simbahan, Chris. Meaningful ko kayo. Kaya dito gyud may magkita sa simbahan. After sa misa, og parehas ming wa dayon magkagawas tungod sa kadaghan sa mga taong nanimba. Ako pa siya nasigpatan nga naglingkod pa sa likuranan sa simbahan. Mauto nga, ako gidayong gidalig duol. Unsa may po ni Angeli dihang nakita kaniya? Nakugang. Gani iya giday kong gipangutana nga. Ganiya siya di ka din eh. Oh, maayo kay okay ra. Gitagada kaniya? Mao na batasan ni Angeli nga ako nagustuhan. Kay dili gyud ba tanon. Dili siya parehas na din nga hapit na lang dayon patyon diha ang tao nga igi kalagutan. Diin masamo simbahan na magkakita, sir. Ha? Pasayloon lang ako sa Ginoo sa akong pagpakaroon ingnon para lang nga makakuha ko sa hustong impormasyon kung asa kin ako pwede makita si Angeli. Pero wa ko'y pagbati nga mubalik pa to siya sa maong lugar. Human sila magkita og si Rodney. Mobalik na ba kuno siya dito sa Davao? Kaya ko nang kuhaon si Angeli. Maayo kung ima da. Sige, dax din ako magdugay. Kay bililhon ang matag minuto nga mulabay. Adto na ako. Chris, Halak diha. mayo kay. Dapat pati ka. Balik dyan din ha. Oh, sir. Gikinahanglan na mo ni Angeli ang imong serbisyo pareha sa ora. Maong balik din ha. Para naapaghihapon may driver nga gwapo. Ikadwara ko nimo, sir, eh. Dili ko makalabaw sa imong kagwapo. Mao nga daghan chicks ang mag-away tungod kay pag-ilog nimo. Kaya ato na oy. Maundang na niya ako kon mabalik na sa kong kinabuhi si Angeli. Sige, sir. Mula kaus ako kay doon na pa ko i-meet up. Balik ha. Oh, Pilipinas kong mahal. I'm back.
Bisag unsaon, dili gid ako ma-feel nga magdugay ko sa laing nasod. Ni ako dinhi ang akong kalipay. So welcome home, Nadine. I'm sure dili na gid makalingkawas pa si Rodney sa bala nga miigo sa iyang lawas. Kung maganis siya mamatay, I'm sure nga mabaldado gitong gagong dako. Malas ka lang, Rodney. Tuhod ka dili gid tingali ikaw ang para nako. Kundili si Chris. Oh, si Chris. Kaya nga dili man siya ko malimot niya, Pi. Kinahanglan nga magkita ni si Chris. Sorry, Sir Rodney. Pero dili mahimo nga imo kong unahan sa pagpagkita ni Angeli. Dili mahimo nga ikaw ang iyang kuyugan. Tungkol kay hibaw ko nga dili gid magbalipayon si Angeli uban nimo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hi. Hey. Saka, uy, imo birthday ron niya maghila ka? Nga naman ka? Cheer up, Bishi. Unsa ba? Ginagaw ko sa akong mga friends nga akong kibiyaan. Gusto kong mabalik sa akong gigikanan. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Bishi, di ba ba kang sa may buhaton or mugan imong dughan? Kay timing man nga day off yun na to ron, nga nag-celebrate ka sa mong birthday. Bangon diya, be. Manimbatag sa'yo. Aron sa'yo sa kamakadawa to grasya, gikan sa Ginoo. Sige na. Nothing but Jesus Christ and Him crucified. Beshi, una susud ka kay kinahanglan kumapit sa CR. O, sige. Arilo ko paglingkod doon sa may putahan, ha? Aron dali ako ni makitaan. Ha? Okay. Salamat. Thank you, Lord. Kinuo ko. Angeli, wait. Wait ko! Leave me alone! No. What's wrong? Usabi ako nabuhat. No! There's nothing wrong with you, Chris. Wa kay gibuhat. Unya ganong imo akong gilikayan. Ayaw kalimot nga we've been friends for many years. So many years. Og tugani ko. O si problema? Ako mao'y problema. Kahigala raman unta ko nimo, pero... Mahal ko ni mo labaw pa sa kahigala, dili ba? Wa ba din mo makita sa ko mga mata ang kamatuoran ka ni adto pa, Angeli? Nga ikaw ang akong kimahal labaw pa ni bisang kinsang babae? I love you very, very much. Ikaw ang akong gikinahanglan. I want to live with you. Diin man ang mga liniyaha ka ni Ato, Chris. Mga punga ako ginuotag kahinamang dungog. Pero bisag sa pasumbingay na lang, wagin mo abot sa akong dunggan. Nganong karon pa man. Tugod kay nahimo kong talawan, Angeli. Nanalaw tugod sa kaiko kung kahanto ka tingalig imo kong dumtan kay gusto ka lang nga magpabilin lagi ko nga imong friend. Not your lover. Why na? Angeli. Pagkaano kung tinuod man. Angeli, nagduduha ka pa ba? O giisip ni mo nga bugal-bugal lanik ako? Please,
Bukhang nimo mga bata og hinumdumi ang tanan akong nabuhat kaniadto ug hangtod karon. Dili na ko haguon ang ako kaugalingon sa pagsunod-sunod nimo kung wa ka pa'y bili para nako. Kung unsa kataas sa panahon nga ako giyusika sa pagpabiling gawas nun. Huwag gid mamunit ni bisag sa babae aron ikauban. Kana tuhod kay akong gitagana nimo ang akong panahon, Angeli. Please, tuwi ko. Na ikaw nga akong mahal. Mao gipaabot ko kini higayuna aron isumbong niya nimo ang tinuod nga unod ni ako kasing-kasing. Ikaw lang yun, Angeli. Pero dili na nako mabakoy ang tanang nahitabo, Chris. Sigon sa ako nag-iingon nga uwahin na gid kaayo ang tanan. Mao nga ibali na lang sa lain ang imong gugma. Sa ingon lang anak ka sayon? Dili na ko angay nimo. Dili na, Chris. Angeli. Sud sa taas nga panahon, ako yung giampingan ang akong pagkababae. Tungod kay gisaad na ko sa akong kaugalingon. Nga kundo na makuyatagan sa akong kaput. Kana mao ang tao nga gimahal gid akong tinuoray. Ang tao nga sukad pa kaniadto akong idolo. Pero pagkasakit nga imo lang kong gibaliwa. No, di na tinuod. Mahal ti ka labo pa sa akong kinabuhi, Angeli. Mahal ti kayo ka. Buhi ko! Buhi ko! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.